guys. Yawa magkatawa manhon ko. Otog ba? Mautog wag ko. Am tagi. Street. Diretso na ni. Kayanan driver guys, sige padagan no, 140. 140. Hawa da magbagaan ka. Airplane kay kusog kini mo kwan. Ang gago. Anak ko no ay kay para makita nga nagdagan ba. Diretso na ni. Diba dili madapit ila si Roy? Dili. Dito dapit sa kwan pikas. Unto pa unahan. Okay guys, oh, di ba guys? Oh. Strolling in the desert. Dagan day balay diri gyapon ba? Tay, sangko. 70 o 80 kilos ah. Sure na. Bangga na ron. Tanga lang nawa. Masigrong wait pa. Oh, overflow. Oh, counterflow. Counterflow bitaw mabinin embargohan ni sa bike ni Kuya Bugs. Ay counterflow siya. Luoy no, pagod sila. Tabag maluoy. Tawag ta. No, wala alpabango na to. Ga. Dito to. Ga. Okay na ta. Oh. Ako, sige. Eh. So, Ano naman? jogging ang sakta guys. Kaya natabag ng pedestrian guys. Okay. Kaya na ka. Pati gamay, pikas. Ayos. Saan yung number 3? Kuwan mo ko dinay kayo, di taka. Ilo kuwan. Ugat sad. Ang init na magudyaw na ni orasa. Ano gidula? Diretso ka? Libre. Bugna namang hangin no? Bugno magkuwan. Pero ganyan init eh. Muot eh. Tay daw kayong ham. Break di ka dyan. Hindi mo paluparon. Si Marlon kay iyang scooter, iya mo palupad na agad. Katong scooter niya silang balay? Okay. Rolling in the deep. 3 minutes rin dayo. Pila ka minuto. 4 minutes na okay na ako. Dali na day. Okay. Dahagid sa naikuan sa kanan. Lit na lang mag-driving na lang jud kag tarong. Magkarta sunod ni Kuan. Padaw ta Dream Duro. Shout out Dream Duro. Padauga mi. Shout out Drindro, padauga na yung taon mi. Wala na gid may palitan nig bugas. Tay. Makachamba ta ba? Kalaagid sila. Kaloyan sa Ginoo. Gihatag ug di arawa gid 600 na ba? 600 na ba dayon? 600. 5 minutes lang. Papalong na nako. Palong na.